Kapuso actress Andrea Torres gibuksan ang episode sa It's Showtime pinaagi sa ka-sizzling hot performance. Mainiton siyang gihangop o giabi-abi sa mga It's Showtime hosts. Mamahimo na mapalit ang ticket aron masaksihan ang gabi nga puno sa musika o performance nga dalit sa umaabot nga Queendom Live. Busa, bisitaha ang www.gmanetwork.com/synergy o ticketworld.com.ph. Miabot na sa kapin 70 million views and counting ang TikTok video ni Kapuso Primetime Queen Marian Rivera. Daw gipaagi lang sa simple apan suwabe nga dance moves ni Marian ang video nga gi-heart sa mga netizens. Sa Royal Blood pagkagabi, human sa emosyonal nga eksena nila Napoy og Beatriz sa dihang nasayran niyang buhi kini, nitaka si Beatriz sa ospital. Gisway nagguko ni Napoy si Beatriz aron pugnan kini apan daling nakasibat kini. Mipasutoy usab si Napoy aron gukdon si Beatriz ug sa wadam ha adunay revelasyon nga nasayran si Napoy kabahin sa kahimtang ni Sara. Nagkainit na gyud ang mga panagtagbo sa lain-laing karakter sa Royal Blood. Busa walay buhi ay matagabi 8:50 PM pagkahuman sa Voltes 5 Legacy.